Yo, what's up guys? I-test na to itong camera, no? Gikan ko naglabay basura. Alright. Gihanga ko guys kay tungason guni dire. Dire ko ni agi sa pikas dalan, no, paubos. Padulong ta diha. Agi ta dito, libot ta dito padulong. Para susuroy lang. Test lang nato ni siya. Kung okay ba. Ibutang lang nako diha guys ang kuan, ang iyang settings, no, kung sa akong gibutang para kita ninyo na to rin okay ba. Yeah. Dito na og medyo bugnaw na po di karon guys. Bugnaw na po ang temperature karon. Murag mag snow na sad karong kuan, Wednesday, Monday man karon. So Wednesday, sa matod pa sa weather forecast sa Apple na ay chances of snow 75%, 75 or 65 ba to ana. Din karon guys, atubang na pud kaganina kay nagtalikod mo ta ato sa adlaw, karon nagatubang na pud ta sa adlaw. Kita na to niya unsay porma ani or unsay color ani dito, di ba kata overexposed ba unsa ba. Then ang gamit nako karon is ang kuan lang, ang internal microphone lang ani nga kamera, no. So siguro madungog ninyo ng mga tingog sa langgam sa palibot. Itong gibuhat karon guys is kuan, ito ang gi-review ang performance aning ano, camera. Dili man ko professional pero sulayan lang ako ba, try no. I-test na to, i-test test hapit ta dire sa mailbox. Yeah. Sulot na kayong mailbox, no? Right, balik na ta. Saka niya. Yeah. And dire na ni kutob guys. Ato na ni siyang i-off.